Hawak kamay! Oh. Mangayo din na mga kapatid. Oh. Yan dapat mga kapatid. Pamanang! Oh, hello mga kapatid! Kabak na naman sa ating YouTube channel. For today's vlog mga kapatid, ba na akong Ate Dilma ug si Kuya Los ug si Igoy. Igoy soy! Ito, nasa kalibun na tag-agi mga kapatid. Kaya malibang mi. Ito na. Bantan ninyo sa pispan. Manguhatag. Gay. Kuhaan kining patujon. Kailan mo patujon? Kining banisil. Sa Bohol, tawagon na kay banisil man. Kanang itom siya mga kapatid daw. Kanang talinis. Nami na mga kapatid, butangan og tuno. Sarap kayo na, sarap. Dool ang pispan sa among balay mga kapatid. Pispan natin, pispan natin mga kapatid. Kita mo sa akong vlog mga kapatid, katong nangwa kog anunugbo diri sa pispan mga kapatid. Tanan mo sa akong vlog mga kapatid, kung nangwa kog anunugbo. Gawong second vlog tong nangwa kog anunugbo. Dapit atos mga 23 vlog na mga kapatid. Katong nanguha kog bangus. Kung namukot ko. Kasweet ang partner. Luoy ra mga taga Cebu ni abot og pispan. Karo mo ra sa mig pispan kuno, aro makalaag sila derhi. Kay gimingaw lag kaon og pantuyon. Nisil. Nisil. Ikaw po niya ni mong kuya. Tara. Hawid jud. Hawid. Hala. Hawak kamay. Oh. Tagag ko kahuri. Mao na itong pispan mga kapatid, nga tong kuan og kuan banisil mga kapatid. Tabi po. Asa man ang tuway dapit? Dana. Wa dili. Ano ang uga? Oh, ali. Mutamak si Kuya Carlos ug si Ate Dems. Kana kadada mo kana. Dun sa. Ali. Manang adto pag tinilas, ibili nimo tinilas. Oh. Mulubong ka. Uli lang. Wala na dag. Gabi ko atin. Ay. Wala na. Aba ba ko ang tiin. Wala bili. Ay taneng taga Cebu kay ilang tinilas tawo ka pispan. Lopi ka Ate Tintin na. Shout out kong Ate Tintin. Kay kamaumuta mo pispan. Ninira man niya. Lami manday na hala. Bug na ako na tumban na. Mauna na. Mauna ka na. Dara mga kapatid, mo itong kaon ron. Tabi po. Dili din matamakan. Matamakan po sakit. Nakuha. Ninira mo. May mapakita man nang. Tabi. Carlos. Dili na lang ta kay mabuhi ta diri sa kuan. Bohol. Bohol. Anhin na mi mamudyo sa Bohol kay mabuhi na kuani. Gaon ni kanira. Daghan kayo mga kapatid oh. Nakikam ni pispan daghan kayo. Pilion ulit ng dagko gagmay mga kapatid. Kasi makatunog rin matumban. Katunog pod. Katunog ni ninira. Unsa to? Namo. Naik mo na limango. Serben sa kay mapaka di ka. Yo limango. Arang lingawam diyan ino mo supod ka adlaw ta mo. Mo mga kapatid, mangayo mo kay hatdal mo na mo. Ay daghan dire. Mo ni akong ginahan. Say gusto mo ares bay kay manguha ta. Kung mga amigo dia mga kapatid. Oh, dako kadyo. Ay, dako kadyo. Kamao. Lamin ni kayo butangag tuno mga kapatid kanang sinunuban sa baw. Daghan namig nakuha. Next ane is kanang unsa to? Tuway. Tuway. Muhatag tuway. Limango. Mga taga limango guys. Limango. Murag kat
Wala dito. Walang ganito sa state. Wala gagmay. Carlos, di ba? Walang ganito sa state. Da kuyawa ko yalos oh. Anad ka jo? Bakan ka galimango ron. Limango na ya. Iyo. Singgit ka ron. Katulad yung ako na, kuyawa na ho. It's more fun in the Philippines. Hey guys, it's more fun in the Philippines. Sa hakdog. Merak ko na kana anak ko na. Sana all. No, just humban na. Ato rakas daw. Sana all pinangga. Ato rakas daw. Unya na po kita sa nagpanghost na tuway, no? O babay sa keep on watching mga kapatid. Kumuha na po tagtuway mga kapatid. Ano itong gamito pagpanguwag. Tuway mga kapatid, kining kutsilyo na to no. Altora na ikaras-karas. Ano na? Ano kapatid? Ya. Tuway. Oh. Oh, kabibi. Buhay na buhay mga kapatid yung tuway. Oh. Panang, panang. Kaya ka malagpo di dagat. Dura, catcher. Kamao, kamao. Mag-isa lang dari mga kapatid. Mayo lang ta. Okay. Ikaduha mga kapatid. Ikaduha na nito mga kapatid. Yoo. 2 down. Oh. Catch. Awas, awas, taro nga. Kaduha na eh. Kaduha na mga kapatid. Yes. Pot. Yes. Pot. Na? Ito, tuway, bildo. Iya, di na pod. Hawa mga kapatid. Ikatulo. Ano tas ginawa mga kapatid? Si Igoy, may nakitaan. Katulo. Oh, kaupat na po mga kapatid. Ikaupat. Buy na sunod ko mga kapatid. Oh. Si Igoy, may nakitaan ha? 4-0, Igoy, Igoy. Wapay mo. Oh, nga mga kapatid. Di po lali manguwag tuway mga kapatid. Ay usay sa mga daplin sa dinhi pa to mga kapatid. Nay bildo, nay mga tunok-tunok nang hinay lang gud. Di jud magpaspas, dili jud mag kuan. Amping lang jud amping, no. Kasi bakubog na puyhas nga ni mga kapatid. Na kay nay kalibunan ba. No. Amping lang jud. Limot, daghanam na imong hari Kuya Carlos. Upat. Asa pakita. Lah, upat jud oh. Kuya Carlos mga kapatid. Ama omre po ni sa pispan. Luwi ra man tanahon. Di ra ba jud trabaho ni ngani mga kapatid. Patabang ka? Kita sa... Tabang bi. Hindi na maibot ang naunsa na yung tiil. Okay. Gali, hawid. Whoops! Uli ba? Paluming lagi. Tana ya! Tana! Ya. Buyag. Tana. Salamat sa Tagigas Fish Pan. Cheers. Woo! Oh, diyan na may mga kapatid sa Mumbai. Salamat sa Ginoo kay na may nakuha jud. Oh, nara. Ang tuway, ang pantujon mga kapatid, no? Og dire raman mga kapatid og sa mga baguhan pa lang sa YouTube channel, please like, comment, share, subscribe and click the notification bell para updated ka sa susunod na videos ko mga kapatid. Bye bye mga kapatid og amping tang tanan. Peace out. Bye bye. Bye bye kapatid.